Paghatag ug pagdawat. Mateo Kapitulo 10, versikulo 8. Gidawat ninyo sa walay bayad, nan ihatag usab ninyo sa walay bayad. Si Jesus miingon, ang tubig nga akong ihatag kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka atabay sa tubig nga magatubo ngadto sa kinabuhing dayon. Juan 4, versikulo 14. Samtang ang balaang espiritu moabli kanimo sa kamatuoran, imong ampingan ang labing bililhon nga mga kasinatian ug mangandoy nga makigsulti sa uban sa makapahupay nga mga butang nga gipadayag kanimo. Sa diha nga dad-on ngadto sa pagpakig-uban kanila, ikaw makigsulti og pipila ka bag-ong hunahuna mahitungod sa kinaiya o sa buhat ni Kristo. Makabaton ka og pipila ka bag-ong pagpadayag sa iyang maluluy-on nga gugma, nga ihatag ngadto ni adtong nahigugma kaniya ug ni adtong wala nahigugma kaniya. Ang kasing-kasing nga sa makausa nakatilaw sa gugma ni Kristo nagasinggit sa kanunay alang sa usa ka lawom nga tinguha. Ug sa imong paghatag makadawat ka sa labi ka adunahan ug labi ka madagayaon nga sukod. Ang matag pagpadayag sa Dios ngadto sa kalag makadugang sa kapasidad sa pagkahibalo ug sa paghigugma. Ang padayon nga singgit sa kasing-kasing mao ang daghana ang mahitungod kanimo, ug sa kanunay ang tubag sa espiritu mao mas daghanon pa. Kang Jesus nga nahawasan sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa nawala nga katawhan, ang balaang espiritu gihatag sa walay sukod. Busa kini ihatag sa matag sumusunod ni Kristo kung ang tibuok kasing-kasing itugyan na alang nga iyang pagapuy-an. Ang atong Ginoo mismo mihatag sa sugo, mapuno kamo sa espiritu, ug kini nga sugo usa-usab kasaad sa katumanan niini. Kini mao ang maayong kahimut-an sa Amahan nga diha kang Kristo kinahanglan ang tanang kahupnganan magapuyo, ug diha kaniya kamo napuno. Kung unsa kadaghan ang Espiritu sa Dios, mauusab kadaghan ang iyang grasya nga magdala sa atong inadlaw-adlaw nga kasinatian. Mas gamay ang panagsumpaki, mas daghan ang kalipay nga atong maangkon, ug mas daghan ang atong ikahatag ngadto sa uban. Si Kristo mao ang dakong sentro, ang tinubdan sa tanang kusog, ang labing intelihente, ang labing espirituhanong panghunahuna, makahatag lamang kung sila makadawat. Sa ilang kaugalingon sila dili makahatag og bisan unsa alang sa mga panginahanglan sa kalag. Kita makapaambit lamang ni anang atong nadawat gikan kang Kristo, og kita makadawat lamang kung kita mohatag ngadto sa uban. Samtang nagpadayon kita sa paghatag, nagpadayon kita sa pagdawat. Ug kun mas daghan ang atong ihatag, mas daghan ang atong madawat. Sa ingon mahimo kitang kanunay nga nagtuo, nagsalig, nagdawat ug naghatag.